Antiguo sombrero paternitam corpus spiritu Dios, Deus Deus mecam corpus meum, mataram tam crus metamicait. Kita ang tapugatas. Kana ang tapunura. San asas. Huwag na maling ibate. Sakit niyo kayo! Sari! Papukan sa lupi! Ikaw ang timagdanggan! Sabali! May uhipan niyo ikaw ang timagdanggan! Ang mga kaliwat. Nahigugman na ang mahalog palangga kong anak. Mama Matilde. Tuwa pa sa kaliwat nga gikaligot-gutan o gidontan sa atong mga kaliwat. Mama Matilde. Usara ka dagom, mukirig siya. Yan sa mga Antonio. Yan sa No! Napali ko! Mamamanda! Magbayad siya! Ang mga kaliwat. Nagpadayon ihapon. Ay, katapusan nga pagtupod. Ikan pa kaniyan po ang karoon ang kaligot-butay sa inyong kaliwat o among kaliwat. Sabay makaputol, ini. Kinsay makatabang sa itong kahintang. Ang mga kaliwat. Ang mga kaliwat. Lahi nga kinabuhi, lahi nga kalibutan. Usa ka lahing abilidad ug gahom sa kaalam nga iyas sa dautan ug dulumtanan sa labawong gamhanan gikan sa labing ubos nga dagang sa panulat ni Fermin Culliantes Gomez. Sa direksyon ni John Gomez. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Ricky Garing. Laing dalit kanato sa RMN Drama. Tusok-tusukon ko sa mga dagom ang kasing-kasing. Ipalanlan ako sa mga bakukang upuhipan. Imong puto. Ang mga kaliwat. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugto ning atong sugilanon. Manghinaot ko. Nasayot ko. Ngandiyara sa itong Pinoy-anan ang ikaduha kong kaaway. Mamatud-an ko gani ngandiyara siya magpuyo ang ikaduha kong kaaway. Dili lang unya siya mag-umahay. Duhara kaming imong kauban din, hima. Duhara kamo. Karon, kinsa may buot imong ipasabot? Apandili ko mutuo nga si Dominic. Anaara nimo. Kung moingon kang, ikaw. Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nining sugilanon. Ang mga kaliwat. Ikaw rin nagsulti. Huwag matakot. Huwag bisan kinsa ibabaw sa yuta nga makalimod ni mo, ma. Ingon ko gihapon ikaw. Naara nimo ang tanan kung muingon ka nga ako. Loretta, unod ka sa akong unod. Ugat ka sa akong kaugatan. Dugo ka sa akong dugo. Kaliwat ka sa mga kaliwatan. Makaako ka na ako.
Makig-away ka nako. Sa unsang katarungan. Kay dunabay katarungan. Unsa man kalig-un ang maong kamatuuran nga ang mahalog palangga ko kayong unod sa akong kaunuran. Dugo sa akong mga dugukan. Kalag sa akong kalag. Kay akong kaliwat sa tanang kaliwatan. Makig-away man ako. No, dili ko mutuo. Tungod kay dili ka gyud o dili gyud makaako sa pagbuhay sa inyo. Ikaw rin nag-ingon, ma. Dunay sama ni mo. Dunay sama ni Amanda. Dili lang kay ikaw ra og si Amanda apan duna pay lain nga sama ninyong duha. I love you, Pangga. Ikaw ang handumanan. Bugtong handumanan kay bugtong bunga sa hinungaw sa way katapusang kamatayon sa dumot ug panimaos. Timan ini, magmalinawon ang atong kaliwat kung mamatay ang katapusang bakos sa atong kaaway nga mao si Amanda. Mikaon ka na ba? Umana. Nangaon na mo si Antonio? No. Nagpasiaw lang ko, kay mo hila ka man. Gwapo si Antonio. Ambungan si Antonio. Unsa kalami nga mohawk si Antonio. No. Gusto lang na kong mukatawa ka. Nagkumidya lang ko. Gusto ka nang matuog? Katugon ako, ma. Gusto kang mudog ni mo si Antonio? No. Sugsugan kayo kining inahan mo, no? Bitaw, tuog na nga to. Mahal ko kayong anak. Good night, Mama Matilde. Good night, Loretta. Serhi ang pultahan. I love you, Ma. I love you. Mihuot ang akong duka. Ay, binuan. Nganong naingon man ko, ani. Nganong sakitan man kong magtanaw ni Loretta. Sorry, Matilde, pero ingnon ta ka. Dako kayong sayop ang diha sa mong hunahuna ganiha sa dihang miingon ka nga may mipugong, may misanta sa imong gibuhat. Aron unta masakpan na nimo kung namakakba ang imong anak. Dominic. Nagsugod ako pagpaniid o nagsugod ako bantay ni Loretta. Kapanambot ba? Sumagod. Kung siya akong gitaho nimo sa akong nabantayan niya, wagay mga hinungdan. Kimailhan na nga, dili makaakog supak ng mga anak dihan nimo. Mahal ko kayo siya, Domi. Bisan ako. Dili pag minaot, no? Tungod kayo. Mahal ka sab kay nako. Mao nga, mahal ko na sab si Loretta. Kundi palang taggilok paminaw sa uban. Gusto maganit na ako nga magtawag na siya papa nako. Lain magod kay usara ko katuig ang akong pagkamaguwang sa imong anak, di ba? Ay, mga tuog na ka, Dominic. Ugma, dili na puwa nga akong bandera. Gimingan ba ako nimo? Ako sad. Matuog na ko. Mahal na ko siya. Pinangga ko kayo siya.
Mahal kaayo na ako si Loretta. Wa ko mataw. Wa gid ko matuo. Nga ang pipila lang ka mga pinulungang Latin aning librito sa akong inahan. Bisog balik na to niya. Nagpasabot. Nga ang gisugdan niya tudlo na ko bahin sa iyang abilidad. Midot na sa akong utok o kasing-kasing. Mutubo pagid kini. Mudako o mudako. Mulig-on o musabot kalig-on. Ug matuman ang gikasabutan na mong buluhaton ni Antonio. Alang sa akong inahan ug alang sa inahan ni Antonio. Aron maputol na kining tanan. Aron matapos na kining tanan. Labi anay katog niya toy. O nalang ko ni mo ha. Mahadlok manggod ko nga. Mahurot ang mga lamok. Dinis inyo ni panghuyab na ako. Ay, magsigi kong panghuyab. Kada panghuyab na ako. Naghasagay lamok akong malamoy. Why ipik? Why ipik? Mitingog ba yan yung uwak sa akong punuang mangga? Dapat mga tuog mo kay Juna pa ko jibuhat dire. Totog na ko nyo. Totog na ko nyo. Tawag na. Oh. Hiro, kumusta ka? Ayaw ka pala ka. Maayo ra ko diri. Maibalita ko nimo. Sige, padayon. Maminaw ko. Napugman ako si Mama Matilde. Sa'yo mo ipasabot? Nababagan ako ang gusto niyang mahitabo. May kalaki o abilidad ang akong inahan nga mahibaw kung na makakabaniya uwa. Unya? Gigamit niya ang kalaki sa iyang hunahuna. Gibati ko kahadlo. Kay may gibahad siya nga kung masakpan niya nga namakak ko o gisupak na ko ang iyang gibaot nga rin ako. May mahitabo ko nun ako. Apan gisuwayan ako og babag ang iyang hunahuna. Apan anam-anam kong nalupig. Tungod kay mas kusgan ka ayang hunahuna sa kong inahan, Tony. Apan sa dihang gilitok na ko ang pipila ka mga ponggikan sa itong nga librito. Naputol diha-diha tayo ang iyang kitrabaho. Lolita. Oo, Tony. Nagpasabot nga may mahimog giday ta aron tapuson ang dumot nga way kamatayon. Pag-amping. Ako sa nagpanit ko sa mga kalihukan sa kong inahan. Nahibaw ko. Doon na sa magkuhagi kasi ang mga abilidad. Pag-amping. Bye. Bye. Na timing no. Pagawas na ako. Nahumansad ang panagsulti ninyo ni Loretta. Mama Amanda, nasayop ka. Di na may tabong magkasulti pa mi. Bisan sa cellphone. Tanawag kita nanawag. Niya sa kong cellphone. Oh? Magmatmon ka. Amping gyud nga dili ka nako maibawan. Mula ka. Doon ako nagpunta sa ayong ato. Kaya sa maputulog matapos sa ganyan pagilam tanay sa mong kaliwat. Bato silang kaliwat ni Loretta.
Pasensya gyud, Amanda. Apan dili gyud ko mahimutan. Mao nga gipatawag ko na sa bikaw. Nakasabot ko, Gov. May gibuhat ko sa bahay. Bahin kini sa ultimatum ni Congressman. Kay kun magdugay-dugay pa, nahibaw na si Matilde basin maunhan na sabta. Gusto ko nga magbayad siya sa iyang gibuhat nako nga kung unta mo'y mamatay. Paminaw. Matod pa sa kong insider sa kampo sa Congressman, maupagin ko no ang pagkahuman sa ilang meeting. Gusto nako nga samtang nagdagan ang iyang gisakyan, Mangunay ba siya drive? mangunay siya sa pag-drive. Kay dili mo kumpiyansa og lain ang mo-drive. Timing. Sa imong ipasabot. Ipaagi nato og disgrasya ang iyang kamatayon. Yamat ko. Kanang dili lang kay ang sakyanan mauray madugmok. Lakip siya. Madugmok sa maong disgrasya. Mahitabo gid kaha ang gusto sa gobernador nga mo'y mahitabo ni Congressman. Mulang pusab ka sila si Loretta ug Antonio. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa pa mga sumpay ning sugilanon. Ang mga kaliwat dalit sa RMN drama.